Asa naman ni akong booking itong. Dugay ka siya naabot. Oh my God. Kadugay ba mga ex? Kanya akong booking karon kay nagsabot mi nga di na lang ko mudayab kay tingbet si Ox. So lafang na lang mi at least kay usog pa siya, nalingaw pa siya. So dapat magay na ato ang hinumduman, naglingaw mong duha. So dapat wala na untay dayab, 'di ba? Pero for showing kindness is that at least magpalafang lang ka, muhatag ba karong pamliti. Ang kahago naman lang mga ads, maikog sa tano, very light sa mga atong mga booking. Unya after ba mag-booking, di ba? Kay gutom jud kay hago, you know na ang mga kuan na to, no? Ang mga push me baby. Push lang ng push. Iduot mo ako, maing ana ba? So, gutom ba ka sa tanan nga? Nanakoy idea asa ta makatipid o kanang at least mabusog ta, no? Mabusog ta in a sense nga makaingon na lang ka nga Puriagaba, busog kay kas kabusog magkaon. So naadri dapit ra gini sa mua sa Mandawi City ang atong very known, very popular nga Unli Crab, Unli Juice, ug Unli Shrimp sa halagang 199 per head. Mao na ang chika 199 per head pero okay na lang at least kay barato, di ba? So mga ex, at